Ayan guys, abot naman sa sa house guys. Oh, dito tira guys. Oh, dito na. Mana ri guys, ani dota ri guys ay. Awa. Oh. Mana mari sa house dito. Awa guys, so magluto pa meron kay gabi naman eh. Ay kung mapagkumangko no. Ala. Awa. Ayos kinaw, dakop mig manok ron, siyam kabuk ng dakpon. Kita ka na guys. Sinug ba na baboy? Tambal kolesterol namis bukid karon. Huwag tang COVID. Oh, akong utol oh. Oh, kita ka na. Oh, tisoy kita. Wala ito ang sugong sawa, oh. Sige na. Amo tayo ng tubig, sige. Tubig. Oh, na guys. Naon na siya pagkuhan. Naon na siya pagsubo kay sigaw daw. Sobraan na mga guys. Nay seba. Kira ninyo nga idol. Dukok man ako ti pamahaw. Awa. Dura ka buk man ng pamahaw eh. Kira ninyo ani. Mo ni pamahaw dire, pamahaw sa bukid. At balik dukok man ko no. Awa. Ako magkautol daw. Pero maglubi o, wikos na ron. O, nangaglubi mga ka-idol. Pero mahaw na ba? Dakbuk manok. Ay, sino po nagutagot? Pero kaya ito po mga kulo. Kaya mo nangitlog na tol. Aman. Filter ng itlog ay. alam mga ka-idol. Ako ito rin kwa balhibo mga ka-idol. Gilapwaan pa. Okay. Mga mga ka-idol. Kanang inanime ni siya paghimulbol. Oh. Awa chan. Tinita chan. Buin. Oh, dala. Okay. Nita. Kuhaan ko bulbul mga ka-idol oh. Kuhaan yung bulbul. Awa buhok mga ka-idol ha. Marag iloy mga ka-idol. Apel ito na iro chan. Yan. Nairo ba? Apel ito na iro. Bulbulin iro kapil. Di ko. Kau iro de. Di ko. Oh. Kanang kani manok de. Kuro man. Ha? Okay ra. Okay ning manok pumahaw ron. Sunod na yung sakit apa nyo ito na to? Mat. Ha? Ambot. Kita dito pinyutuhon. Nakikuha dito. Isda dito, baboy dito. Mga ka-idol ay. Dire yung bukid. Dito ba? Kung mga nature dito ba? Ay, tasa ka dyan. Plan natin. Ada nama mga ka-idol nagkuhan may butong. Butong. Oh, sila yung butong oh. So kabaldi. Oh. Kita kira butong sa kabaldi. Sa kabaldi ron mong lamon. Kabaldi pero kamera jud. Bisa itong lamas bukid oh. Sa kabaldi ang lamaw. Oh, kada kuan. Lamaw. Oh. Diba? Kita busog na. Oh. Yang ngamaw ay no. Mun nakatagiyag balay oh. Tama. Imo nang balay dito chan. Imo nang balay? Di man. Oh. Masa di ka dia tahu. Gawat pa ng saging dyan. Ayan. Ang nindalon sa Cebu City. Nindalon na ron. Saging. Ganyan, ngayon ang saging. Sudah na palito na eh. Awa yung kaloy. Mga idol, iya ako mapicture ron. Ito, may gagawin mo. Wag po mga idol oh. Ano siya dito eh? Bakuhan eh, yung saging. Dito lang ito syudan. Hindi na yung paghatag na eh oh. Hindi na kamulong ng ito naghatag. Tama no?
Uli mahatan mo. Nabutan sa dilis. Pinta mo rin, oh.